Subay sa selebrasyon sa 86th Araw ng Dabaw, malipayong gipasidunggan sa City Government of Davao nga gipangunahan ni Vice Mayor Melchor Quitain Jr. ang tulo ka garbo sa syudad, duha ka artist ug usa ka journalist. Tungod sa ilang kaalam ug talento nga nakahatag og dakong kontribusyon sa kalambuan sa syudad, gipahigayon ang 51st conferment of Datu Bago Awards 2023 sa Royal Mandaya Hotel dinhi sa Davao City niadtong March 8, 2023. Gidawat sa awardee nga si Brenda Sofronia Barba ang pasidugog, diin siya giila nga nagmugna sa unang malambuong art education program sa Dakbayan ug sa Tibok Mindanao. Ang iyang advokasya sa creative research nakatabang nga mailado ang traditional arts and cultural heritage sa Davao City. So I went to different schools, and since I'm connected with PWC, I made it a point to start it with the kids. So I've been teaching art for 3 years old and above until even professionals. They were already exposed to this. And until now, as you see, there's artists sprouting like mushrooms in the city. We have so many art galleries. We have so many painters and also winners, not only in the visual but also in the performing arts. Dugang awardee mao si Elenita C. Dumlao, founder ug director sa Kathara Dance Theater Collective ug awardee usab sa Gador Award ni adtong 2022. Samtang emosyonal nga gidawat sa pamilya sa mipanaw nga kani journalist nga si Antonio M. Ahero ang maong award. Siya giila tungod sa iyang kahanas sa pagpasibaw ug sa iyang baruganan sa kamatuoran. Sa interview usab sa Davao Media kang Davao City Councilor Pilar S. Braga, chairperson sa Datu Bago Organization Incorporated, usa kini ka makasaysayan nga selebrasyon tungod kini pa ang unang pagbalik sa maong event human sa tulo ka tuig nga pagsiaw sa pandemya. This is the highest award that the city government is giving to our outstanding Davaoenos. Nagsugod kini ni adtong 1969 sa pagpanguna ni kani Mayor Elias Lopez, usa ka Bagobo, ug nagmugna sa Datu Bago Awards nga inspired kang Datu Bago, local chieftain ug usa ka warrior nga midepensa sa Davao gikan sa mga Kastila. Usa lamang kini ka simbolo sa pagkabagani sa mga Dabawenyo kaniadto ug ning modernong panahon. Alang sa 86 Araw ng Dabaw Special, RadyoMaN Renz, Barbarona, Tatak RMN.